Shalawam mga igsoon. So ningtak na sa kapuno no mag hisgot-hisgot pa sa tao magpaambit sa pulong niya bayahawa. So ningtak na sa kapunon usbon ko mayong hapon labi na sa ako mga kaigalaan sa tanan labi na din sa social media. So dako na akong kalipay ang pagpangumusta. So karon ato na sab ang hisgutan ang pulong nga bayahawa kay utang na to tanan kaniya busa ang tanang pag hisgot o pagdaig ato lamang iuli kaniya ato ihalad ang tanan kay saya tanan nato utang ang atong kinabuhi kay kung dili tungod kaniya wala jud tay mahimo. So ang tanan utang na to ilabi na sa atong kinabuhi, labi na sa hangin, sa tubig, sa kahayag sa adlaw. Kung wala ka na, so dili ta mabuhi no. So ang tanan iyang gibuhat para igahatag lang kanato. So ato isukli kaniya mao ang pagsunod sa iyang kasuguan o paghatag o pagdaig pagsimba ngadto kaniya kay wa tay lain nga mga gahom nga pagsimbahon kundi siya lamang kay siya lamang ang personal nga maluluwas ug wa nay lain pa ang naglusarang hari ug magbubuhat sa langit ug yuta ang alahaya sa atong mga katigulangan labi na ni Adam, ni Noah, ni Abraham, Isaac ug Jacob ug kay Moses. So mo na ano mga isuno nga pwede tay lain nga simbahon o kalagaran liban sa kaniya si Abayahawa lamang. So daghang salamat o ang papuri at pagsamba kay Aba ay sa kanya lamang at wala nang iba. Kay nag-ingon man siya diha sa Isaiah 43:11 no nga ako bisan ako mao si Yahweh ug gawas kanako wala nay lain nga manluluwas. So lig-on kay nang iyang buhing pamatuod no nga siya lamang ang simbahon ug walay lain. So mao na nga ang atong pagsimba o pagdaig ato jud ihalad kaniya ug di na nato ihalad sa lain pa nga nagpaila nga sila mao ang manluwas. So adto jud nato ihalad kaniya ug walay lain pa. So daghang salamat mga kaigsuonan ko o kahigalaan. Ang lahat ng papuri at pagsamba kay Aba lamang nato iaalay. So, maraming salamat. O halalwaya, halalwaya Abayahawa. Biblis, mga kapatid, mga kaibigan, Shalom.